Muhunong ta minasan siyempre. Safety precautions minasan atong wiper na tong naong. Larga. Ohayo gozaimasu minasan. Ang oras karon minasan alas 8 sa buntag. So nag-snow siya minasan o nipis lang kayo mga 2 hours na siguro ni. Ya gahuna-una ko sa una minasan ba. Lami mag-bike oy, mag-snow, mag-duty. Na-achieve ra gyud nako ron. So ato sang kaon bisikleta minasan. Arat man ta minasan. Pandamay, bugnawas ang kamot eh. Muhunong ta minasan siyempre. Safety precautions minasan atong wiper na tong naong. Larga. Dong. Wa ka kaliso dong. Gabike, gabidyo. Ay siyempre. Kabright na ko minasan oy. Bike, video hunong ibulusan na pod. Kuoto na pod, ibidyo na pod, ibulusan na pod. Siyempre balik-balik ang routine minasan. Hatod malita ba? Pandamay. Kuoto mod cellphone. Partida tira daw, huwag gamit ang gloves. Pero saan pag-unit sa akong cellphone, video-video. Ginawa ko saan pagkiyat ang agi. Kung mag-gloves na, pandamay. Abi nyo minasan no, lahir gyud yung winter kay ay mong trabaho sa gawas minasan ba. Kay piting hinayang bro kag bao. Di niyo mabuhatan nimong gusto sa gawas bitaw, naka sa gawas di niyo mabuhatan. Mag-bike, hinay kay ka mo bike. Kay bugat kay mong sanina. Kay tugnaw man kayo. Pero summer minasan mabuhat niyo mo tanan nimong activities sa gawas ba. Like mo adto ka sa park, Pero kuan winter grabe. O plus diri buhay kini minasan di na ko pasubo diri minasan palug pa subida ni siya ginabaktas ginako pinindi akong kuan diri bike kay magpadidit ako pagtabok na ko ning tulay di na ko ipasubo akong bagtak ba akong paa kay pag abot nito mag duty biya kaapoy kay magkurug-kurug akong tiil. Oops. Dili na. Dili na minasan. Manukan ta minasan padidit. Padidit tirada ba? So, naabot ang safety minasan no. Naabot na sa facility. Ninipis na yung snow minasan. Akong ihapon minasan ha. Ichinisang shigorok shitsatsukyuju. Ay, pulo lang kabuk minasan. Dito minasan, salamat kayo sa minasan sa pakigduyog ninyo sa bulayog nga biyahe minasan. Mujuti sa minasan, kibali naabot kog 8:23. Nigikan ko alas 8 sa Kumaki Station or Terminal ba. Station may tawag sa mga terminal diri good. So salamat kay minasan, so good na pong binigyanay.